Dali sa, dali sa. Lain pa ato, gutom naman, mangaon sa siguro ta. Sige, mga ta. Oy, kumbalon ba? Sige. Dali, sige, tara. Mangaon sa ta. Ano ta? Lo, kalami og ani itong pawid. Gabi sila dong pawid taman man. Paghandaan doon yung pagpangaligo na to no, kalami. Wala na tunga ni ani. Tunga ni. Ano oy? Suka kayo. Ano ba? Wala ko bulag pero. Wala. Grabe din yung pawid ba kay paghandaan natin pagpangaligo na. Dali kong dalat ba kay makagutom jud maayo. Gusto mo daw mo kanang kuan. Gusto ko ba nagbaklay mo gusto. Lagi po. Gusto na po niya kay magbaklay na po ta pa uli. Ang bunal, ang bunal. Wala na mahibalaan, impas. Wala sa anay ha. Anay Para ba, hiligpit ka manok ah. Gil, gil. Yung may lagi mo kung pagdigdig ko. Wala lagi. Imya, imya. Uy, ang problema ani ron wala kay tubig. Ah. Wala sa eh. Wala sa diyo. Ang pod. Unta unta dali ta ka. Musalon ta ka dito na. Uli na ta. Sige. Wala kay kapayas. Na, kapayas na eh. Dali. Huwag man tayo dalang kuan, pangpanit. Ako'y bahala ron. Manghiram ra ko ron diya sa kuwan. Sige, sige kaon ta pa. Hiram na ko ron diya kang tatay. Kami. Kung ano ba? Kami lagi ang imong suka. Alam na. Nung, Ba? Hala, hala. Ano ko ba? Ano sa dagat? Wow. Gagal. pinadagat ko. Ano ko ba? Dali, dali ito. Ah, Nadulong pa sa las sa dagat. paratas dagat to. Parang kayo. Hindi na ano niya kaysa mato. Oy, unya na ta problema kay mauli na ta. Dali na. Pakuli ron kulba hiyam kayo. Dali na. Wala na yung Wala. mabuhay ni. Wala basa man ang imuhang kuwan. Hindi na. Kuan man na, isugo ko pabubo ni ma'am. Ano nabasa man ang imong pante? Hala. Di ba na Matapang ko, ma'am. Kadakdak. Wala na may tubig. Impas yung tani ug mahibal-an tani. Ako di man masuko akong papa kay ayo niya dili na ko itugway iyang baka kanding ug karabaw. Ito kamay. Ay, kung ano eh. Suga na na ako. Musuga na ako. Kayo ko ba? Kung gawin pa ito, mukha maligo na to. Tara. Tara. Tara.